Shoutout sa mga palahubog dyan. Shout out sa mga plahubog. Padayon, gihapon. Basag magalisi. Yeah! At una ko'y nabantayan na hubog na sila sa tahiyan. Nisulti na in English like they are a foreigner. Nagihambog pa jud ka. Isugo ka sa imong friends. Ngayon fight ko no kabay, pero istorya ra di ay. Tungod sa kahubog, mura na kag na ay gamay. Mauna na'y resulta. So I ask you na may bye-bye for you too. Lahat na lang palit kaysa inom ng kaulit. I tell them behind the case that you're someone going to. It's not enough, one case or two. Shoutout sa palahubog dyan. Shout out sa mga plahubog. Kung pag-inom, ayaw isod sa koto. Mag-inom mo, apilamin. Tagay pa more. Padayon. It's not enough, one case or two. 1, 2, 3. Palahubog. Plahubog. 3 to 1. Zero, plahubog. So, ayun natin.